Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta. Ako sa i-share mga igsoon. I-share sa ako ang personal account. Wait sa musta bagong kabuntagon. Ang i-share mga igsoon. Kamu sa dia atong i-share atong live. Okay? Nindot ni nato ipa-katag ba karong kabuntagon mo nindot pamalandungan mga igsoon. Again, naagya punta nag-live no sa account sa ako ang asawa tungod kay kuan kanang na-restrict pa ta sa tuang na-restrict pa ta mga igsoon sa to ang live sa Facebook, no? Mao na nga nata diri nag-live mga igsoon. Galing ko anong kay katibog nawa. Right. So, kumusta mga igsoon? Kanunay ko nag-ampo nga namos mayong kahimtang, mayong panglawas, yan, labaw tanan, duol mo sa Ginoo mga igsoon. Mao man pinaka-importante kay mag-unsam nang naanatutan ng butang, unya layo sa tas Ginoo. Amen. So again, mabungahong kabuntagon sa tanang nagtan-aw. Mao ni nindot no, wala pa ta naglihok-lihok ayo ba. Mao ni una natong gihimo sa kabuntagon. Amen. So, blessed Saturday morning and shout-outs tanang mga OFW diha nga nagmata pa ang uban nga tuog na. Shout-out sa tanan nga mga seaman da mga seafarer unya. Shout-out sa tanang naka-permanent resident na diha. Okay? Around the world, no? Sanasan ka nasuran, mabungahong adlaw kaninyong tanan. And then ako sanggi shout out as always akong mga pinangga nga nasa Cebu City Jail. God first bro. Shout out na ko tanan mga brad na ko diha nya. Tanan nga mga kaigsuunan sa pagtuo nga nada sa sulod. Unya ko ansad akong special mention ang ako ang mga higala diha mga igsuon sila si Brad Aris, shout out sila si Brad Magu, Brad Ibang, Brad Jao, sila si Brad Kenneth, tanan ug ang tanan nga mga jail officer sa Cebu City Jail. Mga brad, padayon lang ta diha no, nga nangalagad sa Ginoo. Ako ning gisalamatan ang mga jail officers sa Cebu City Jail for allowing us sa team nako together with sa team nako mga igsoon nga kauban diha ang Living Water Christian Fellowship. Murag ako ra joy sige labang diha ba. Gikan diri sa Bohol pero muanha gyud diha. Karong Lunes mulabang na pod igsoon. Layo kapoy. No? Wala man tay ingon nga gisweldoan. No? Pero tungod sa gugma ug tungod sa kauhaw igsoon sa mga nakita nako diha nga mga katawhan murag mausad na usa nga nakapa-motivate nako or namo or say namo koy kauban diri. So karong coming Monday akong kauban na puro pulis na no. Pulis diri kauban na to nya da sa Cebu sad na koy kababata na ko manulod mi diha. Mao na nga excited bisag layo. Excited bisag usay balod.
sagusay malipong-lipong kung mga igsoon sa kana bitawng kusuking balod ba. Pero mawala man pong kalipong labi na maka-share na ta sa pulong sa Ginoo. Mawala mo nang ako yan ang gisakripisyo para sa kamayaan sa Ginoo mga igso, no? Dili para sa tao, para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. So no, shout out sa nako akong team diha sa Living Water Christian Fellowship, headed by Pastora Ninette og sa akong mga kaigsonan nila sila si Brad Jerry, Brad Danilo, Brad Louie, kinsa to'y uban diya sila Pastor Herman, then Sister Jardine, Pastor Jimuel, basta tanan team na ko diya igsoon, Brother Adonis, tanan. Og sa katong sa tunay magdungan na mo ang kalib ato nga ministry nga magdungan-dungan mi, no? So shout out ninyong tanan og sa katupong mga taga-baptist na may mga baptist sa diha nga manulod, shout out sa no mga kaigsuonan abante na padayon nato imantala ang pulong sa Ginoo. Og kabalo na mga igsuon, kaning purpose ani atong live is not to promote a religion, okay? Kadiyot sa no? Not to promote a religion, but to lift up only the name of Jesus Christ. Wala ta mag-isa og relihiyon diri, wala debate diri nga hitabo. Kung dili word ni Lord pulong sa Ginoo atong imantala, atong isgutan this morning. Amen. So shout out na ko tanang mga amigo na kong pulis dabi, Luzon, Visayas and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City here sa mga sa barracks. Hepe na mo din sa station si Chief Amba, tanan mga amigo na ko, mga classmate na ko nga kapulisan during my criminology days, and of course ako ang mga amigo nga mga hepe daghan. So dili lang muna ko itag sa mga igsoon kay daghan gud mo, no? Inanya ko malatangan ba usa, no? So again, salamat sa iyong support. I know ning support mo daghan ko mga amigo nga pulis padayon kay daghan pag mga nas kangit-ngit nga malamdagan, no? Thank you kayo sa inyong support unya kay balusan mo nga namo sa kong prayer kanunay. Shout out sa nako kong mga friends and loved ones nga naa sa BFP, Armed Forces of the Philippines, mga followers na to, tanan basta Luzon, Visayas and Mindanao, tanan nga ato ang mga nagsubaybay kanunay, mga avid followers and viewers, mabungahong adlaw kanatong tanan, and especially to kita kong pastora dito, Terry Lara. God bless pastora, no? So salamat sa Ginoo. Tanang mga alagad sa Ginoo ang pisigami, gi-shout out nako tanan. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Mao gini atong gisaligan mga igso, no? Kung kita ray maghubad-hubad sa Bible with our own wisdom, let's say worldly wisdom, or yes, tawhanon ra bitaw, di na tumatugkad yang pulong. That is why atong hangyoon si Lord, we will, or let's invite His presence this morning para giyahan ta, tudluan ta aron atong makabot, makuha ang mensahe niya. Amen. Okay, so let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness, for your grace and mercy. This morning, you allow us to wake up today with a purpose, Lord God. Daghang tawa kamata karong adlaw apan imong ming gipamata kay na kay purpose, na kay plano Ginoo sa among kinabuhi. And this time, Lord God, mamalandong mi sa imong balaang pulong. Unas tanan, limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, maghisgot sa imong pulong kay balaan gini kaayo. Tagay mi kasing-kasing Ginoo nga madinawaton, mapainobsanon unya willing musunod kanimo, Lord God. Kay ang blessing, ang breakthrough nasa pagsunod. It's not enough just to listen to your word, pero na-need sad mi og kasing-kasing doers of your word, mas sinugtanon sa imong pulong Ginoo. Panalangin dito ng viewers karon, Lord God, bisan asang dapita kini maabot, Lord God. Kutob sa makakitaan ni sa live and sa replay, Lord God, imong ipabati, imong gahom, imong presensya, imong hikap ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God. And Lord God, I pray nga tagaan mi nimo kaalam nga langit nun, kay nasayod kami, dili na mo matugkad
ang imong pulong gamit sa kaalam na mga kalibutanon or tawhanon. That is why we're praying right now for heavenly wisdom and the guidance of the Holy Spirit, Lord God. Again, Lord, i-bless tanang viewers, tanang nagtanaw karon Ginoo. Ikaw lamang among giisa, gipataas. Wala mi nag-lift up of any religion, but we lift up only the name of Jesus Christ. Lord God, nabiling panahon among itugyan kanimo. Let your will be done. Holy Spirit, gi-welcome ka namo sa among pagabuhaton karon. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Sa manibugnaw naman. This time we have 32 viewers. Shout out naningtanaw diri si shout out Rostom Bagyo Tupas. Okay. Tom, ambing diha. Inday Judian, thank you for watching. Bisag wa kay tuog ba kay na overnight gabi Anyway, before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Mas maayo i-share na to igsoon. Okay. So our topic for this morning, anyway, shout out din ako ang 221,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Ug sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, nadiri sa caption ang link, Mabungahong Kristohanon gihapon na. After ani igsoon, live na to, ako ni siyang i-download niya, i-upload na ko sa atong YouTube channel kay lahi ni ang Facebook ron, 30 days automatically i-delete ang live na to, 30 days, no? So dili siya mo lungtad ba? I don't know kung ano, pero mauna ilahang patakaran ron sa mita. Kita kong notification ba nga ni 30 days i-delete daw. So mauna nga okay ra. So that is why nata YouTube channel, because after this ako ni siyang i-download unya, akong i-upload dito. So di gyapon ni mawala sa YouTube. Again, ato YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Let's go. Hallelujah, kabugnaw. Medyo gipagaw-pagaw kung mga igsoon sa kuan ba, panahon init, kuwas bata, yeah. Mag-uwan og kalit, ano no? Pero kay problema na kay abanti basta makasulti ta padayon gyapon ta. So ang ato ang topic actually anyway, ang atong topic for this morning is about kana bitong kanang giingon bitaw nila nga dugay daw kay mobalik ang Ginoo, kana bitaw nga grabe na ilang pag-antos, mga pagsulay, grabe na kalisod sa ilang sitwasyon, nindot nang tagmatapos ning kalibutan nga mobalik ng Ginoo aron mahunong na ni mga pagsulay, no? So naay gisulti ang pulong sa Ginoo ng mga igsoon. Sa iyang purpose, no? Okay? Nya malakbitan sa nato diri igsoon ang sign bitaw sa last days, pinaka-last nga sign aron mobalik ng Ginoo na diri. Pastor, shout out daw. Kung kita ni mo ba? Jim Moy Lapas. Kung kita ni mo niya, Pastor. Pastor Brad. Itong baga Monday. Okay? Kita tapuhon. Monday. Okay? So, let's start. So, ang akong text to igso, na diri makita sa diri makita sa 2 Pedro. According to Saint Peter, chapter 3, verses 9. Okay. Wait, sa kay bugnaw na kayong kinabuhi. Basa na ko igsoon to 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 9. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Anyway, thank you na sa mga subscribers na to sa atong Facebook page nga Mabungahong Kristohanon. Okay? So nagingon diri mga igsoon ang 2 Pedro 3 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyahang gisaad sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Again, akong balikon, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, ningingon si Pedro diri mga igsoon, nagisgot si Pedro diri mga igsoon about sa pag-share sa pulong sa Ginoo, about sa pagmantala sa ebanghelyo, or yes, pag-share sa word of God, and nagisgot sa diri siya sa pailob sa Ginoo, ug nagisgot pud siya sa pagbalik sa Ginoo. Amen. So una, ingon siya, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna sa uban. So kabalo naman tayo igsoon nga sadyang si Jesus may kayab na sa langit, padung na siya ba?
Unya, mao to siya, ingon siya sa iyang mga apostoles, mga disciples nga mauna na daw siya dito, ingon siya kay sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan dito, mag-andam ko dito na mga lawak dito aron niya. Balikon ra ta mo diri, no yana siya sa mga disciple, balikon ra ta mo kay aron dalhon ta dito niya ug asa siya naata kanunay, no? Nagisgot siya og rapture pagbalik niya, no? So mubalik gyud siya sama sa iyang gisaad. Apan nganong dugay man og langan man kayang Ginoo tungod ni kayang Ginoo igsoon di siya para sa tao. Ang Ginoo maluluyon puno sa grasya. Ang Ginoo igsoon grabe kataas og pailob igsoon. Yes, He is the God of justice. No? Mo judge siya. Pero mao lagi na grabe kalapad ang iyang gugma igsoon. Grabe ka dako sa iyang grasya kanato, no? Mao na mga igsoon nga nagsigi siya og extend bitaw sa time niya naghatag pa siya taas nga panahon. Ngano man ang iyang purpose, di siya gusto nga naay malaglag. Gusto siya nga ang tanan ang iyang binuhat igsoon, no? Maluwas unta, no? Sige ngon diri. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kun dili nga ang tanan, no? Nay word nga tanan, no? Tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. So laing gusto punto ani sa pulong sa Ginoo igsoon nga tanan bitaw nga makadungog gyud sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao na rason igsoon nga wala pa siya mobalik, no? Kay para ni nga maluwas pa nga itong mga kaliwat, kadugo, mga higala, mga gahig ulo pa kayo. Igsoon nga, gadahan pa yun magluna nga ng mga makadaot nga bisyo, nga kusog na kay karon, no? Mao na si Lord naglangay, kay gusto siya, nagsugo pa siya, naggamit pa siya og mga tao nga magsigwali-wali. O kabalo pa maigsoon nga kaning social media karon mao ni hinungdan nga na ako diri mag-live, magama og mga videos, no? Magama kong mga reels about God, mga encouraging words, nga man. Kay kaning social media platform karon bisan asa ni dapita, no? Maabot siya sa lain-laing dapit nasod nining kalibutan igsoon. And para nako igsoon through this kanang mura bitaw og mas mahimo bitaw mas madali ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Kay ingon bala ang kasulatan igsoon nga ang mga tawo gyud tanang binuhat kinahanglan gyud makadungog unta. Kaya nga naman, makadungog yun sa pulong sa Ginoo nga naman, aron dalhon sila sa paghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Mao na rason nga ang Ginoo dugay or wala pa ni balik kay di siya kagwanta nga dito masunog dagang kay magantos dito sa impierno. Gusto siya nga makahinulsol. Amen. Amen ba? Mao na igsoon nga kung makahinumdum mo si Pablo. Hinumdum mo Pablo? Ingon si Paul igsoon nga sa Korinto kato bitong nasya sa mga Hudiyo, mga di-Hudiyo nagpailin-ilin siya siyang kagalinguman, nagpauyon-uyon siya na akong basahan na Korinto 9 arita sa 1 Korinto 9:19 ingon dili ako ulipon ni bisan kinsa apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Okay, samtang nagalagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon sa mga Hudiyo aron makabig ko sila ug kanila nga nailalom sa balaod ni Moises na kinabuhi ako nga ilalom ni ini bisan dili ako ilalom sa mga balaod aron makabig aron pagkabig kanila sa mga dili Hudiyo nagkinabuhi ako sama kanila nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios kay sa pagkatinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo. Okay, diha sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao. Dara, wise kasi Paul, no? Nagpahiuyon daw siya sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. No? So, ganina atong main text igsoon sa Peter, si Pedro to. Karon si Pablo na po, no? Si Pablo igsoon nagpailin-ilin, nagpauyon-uyon siya sa unsang klase sa tao. Pero di bot pasabot, mao ni akong giingon kay sa una, daghang kay mo bahas nako kung mutipo ko sa mga akro. Unsa man sa pastor tipo sa akro, ming tipo ko sa akro aron ako silang sharean sa pulong sa Ginoo, aron ang pipila kanila malamdagan, no, maginulsol. Unya nabay na ito, yes naidaghan na nga tungod ana igsoon naidagang chat nako, magpatambag igsoon no mas komportable sila mo approach nako kay akro ko. Bisan inactive ko, mausay nga mag-FS ko, mag-pratsert kay mas duulunon ko nila. Ug nahitabo na kadagahan. Muduol na ko, mga JS, Vice JS, mga officer, nga
naglunang sa makadaot nga bisyo, gusto na sila mo gawas na si suyop og syabon sa mga ari na mo duol na ko mao nang gipit na ko kung kaugalingon nila, but it doesn't mean nga ning uyon sad ko nila kana bitong magtagay sila na sila ibuhaton nga kanang unsa diha igsuon nga mga binuhatan ako sa una, wala, but ni join ko nila to shine, ni join ko nila aron ang ebanghelyo ni Kristo mapadayag kanila, no? Sama ni Pablo, kay ang purpose ni Pablo igsuon, dili ingon nga ang tanan makabig, kun dili ang ingon dire busa nagpayon ako sa tanan aron maluwas ko ang pipila, no? Balag di tanan, at least ma-share sa tanan ang pulong sa Ginoo. Mao nang si Pablo igsoon naning kamot siya every day, no? Magministry siya mga igsoon nga bisag unsa nga klase sa tao si Pablo way gipili. Mabitar sa nang ako igsoon wa way gipili. Sige kog sudog prisuhan bisan asa mo katubang kog bisag unsa nga tao mga igsoon, mga badlungon, mga buutan, tanan. Muduol ko nila, mutipo ko ngano man. Kay gusto ko mo share sa pulong sa Ginoo igsoon. Ngano man aron ang pulong sa Ginoo ma-share nila, no? Aron nga naipipila kanila nga maginulsol or maluwas igsoon. Amen. Mao na kay need kay na igsoon. Mao na rason nga ang Ginoo nagpadugay-dugay og balik. Kay kabalo si Lord nga ang tanan wala pa nalukop, no? Napay mga tao nga wala pa makadungog sa pulong sa Ginoo. Napay mga tao nga wala kabalos kamatuoran, nagtuo sila ang ilang gituuhan, may makaluwas nila. Napay daghang mga tao nga ning barog sa ilang prinsipyo ug doktrina karon, nga nagtuo sila makaluwas sila, pero ang ilang binuhatan nga gipakita sa kadaghanan, luwasonon pa. But yet their mouths speaks nga they are saved. Luwas na sila. Luwas na mi. Pero kung ikaw mong magtanaw ang ilang binuhatan, pirting luuya, lulong sa makadaot nga bisyo, nagkinabuhi nga dautan, naglunang sa kasalanan, naas kangit-ngit, meaning luwas sunon pa sila. But still, nag-ingon sila nga, luwas na mi, kailami ni Kristo, si Jesus, kailami, Ginoo, maone, siya ang among manluwas, nagpalansang babaw sa krus sa Kalbaryo. Yes, kailara sila. Yes, nisangpit sila. Apan si Kristo ning ingon, dili ang tanan magtawag Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Sangit gyapon. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit. Amen. So ang tinuod luwasonon sila. So mao ni purpose ni Lord nga naglangan pa siya, nagdugay siya, murag ang tinuod na nagpailob siya igsuon. Kay dili siya kadawat nga iyang mga binuhat masunog ready hangtod sa kangturan. Kay duhar be atong padulngan. Kalipay nga walay katapusan hayahay ug ang pag-antos nga walay katapusan sa init gayo nga imperno nga naay kalayo ug asupre nga ang mga ulo dili mga matay igsoon. Grabing pag-antos forever, eternal flame. Asa man ta sa eternal flame or sa eternal life. Mao na mga igsoon nga kamo sa diha mga Kristohano nagtan-aw, ayaw mo pagpakailom. Wa ta giluwas sa Ginoo, gipaybaw sa Ginoo sa kamatuoran nga maghilom, maghanday-handay sa balay igsoon nga ina pa nato nga musimba. No, we need to speak. No, we need to tell everyone the truth. Di kay magpakahilom ta mga igsoon, no? Si Pablo bisag unsa lang yang gihimo igsoon, nagpa ayom-ayom siya siyang kaugalingon, nagpailin-ilin nga unsa nga klase sa tao, unsa ilang kultura, no? Nagpa-fit si Paul igsoon para lang ang pulong sa Ginoo maabot nila dito. Kay basin pa daw nga maluwas niya ang pipila, makabig. Bahalag dili ang tanan, basta ang tanan makadungog sa pulong sa Ginoo. Kabalo ba mga igsoon? Nga once ang pulong sa Ginoo igsoon, ang ebanghelyo ni Jesus, ma-share sa tibuok kalibutan sa tanang tao, mubalik na siya tanawa. Mao ni siyang last sign. Okay, Mateo. Jesus mismo na ingon ang Mateo Kapitulo 24, versikulo 14. Ingon dire, again, Mateo Kapitulo 24, versikulo 14. Ingon this Jesus, o kining maayong balita, mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa asa, tibuok kalibutan. Next, aron masayod niini ang tanang tao, ug unya moabot ang katapusan. It's the last sign, igsoon. Before the coming of Jesus Christ, igsoon, kaning gitawag og iwali ngadto sa tibuok kalibutan ang iyang pulong, ang iyang ebanghelyo, ang mensahe sa kaluwasan, mensahe sa paglaom niya. Masayod niini ang tanang tao, unya moabot ang katapusan.
Amen. So wala man ning ingon diri igsoon nga iwali ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan aron masayod ang tanang tawo unya mga luwas ang tanang tawo. No, masayod lang. Aron masayod lang ang tanang tawo din mo balik na ang Ginoo mo abot ang katapusan, no. Masayod ang tanang tawo wala giingon diri nga maluwas, no. Ang importante makadungog unya ang kaluwasan choice nato. Si Lord di mamugos igsoon. So sa tanang mga nagtan-aw diyan nakawali naman mo sa inyong mga higala, mga igsuon or inyong mga hinigugma. Unyawa na minaw, okay ra na. Okay ra na igsoon ug di maminaw. Ang importante na sangyawan nimo. Kay usa sa sign sa last days ang pulong sa Ginoo masangyaw mawali sa tibuok kalibutan. Unya moabot ang katapusan, no. So kung mutuo sila maluwas, kung dili pud mamugos ang Ginoo. Ngana ka gentle si Lord. Mabitaw nang ako igsoon, muwali ko bisan asa. Kabalo naman mo nga busy kay ko bisan asang dapit, mga dagko nga event. Even sa prisuhan mo sulod ko bisan asa. Ako gid silang ingnon nga I'm not here to promote a religion. I'm not here to promote any groups or any church, but I'm here to promote, to lift up only the name of Jesus Christ, no? Na ako diri aron walay lain na akong ipataas si Kristo. Ngana jud ko kay gusto ko igsuon nga it's all about Jesus, no? Nya, nararin niyo kung mutuo mo og dili basta wa ko ilaing gi-promote si Lord ra gid. Kay walay laing naghatag sa iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo, no? Walay pastor, walay pari, walay ministro nga nag-ula sa iyang dugo aron maluwas ta. Only Jesus ning himo ana. Mao na nga akong gi-lift up only the name of Jesus Christ. Jesus reigns. Mao na mga igsoon, no? So mao na nga bisag asa magsigid ko kay ako igsoon gusto ko magkugi. Ang uban mo ingon nga naidaghan kay kong nadunggan nga grabe pastor, kabantay ko ba sa pastores Bohol ba? Usad yung kaspiriting bisiha da. Sige lang kaglaro-laroy. Bisag asa, yes, tinood na igsoon. Busy ko kanunay sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Kay mauni akong panaad sa Ginoo. Mayon ko, Lord, basta mabag-o lang ko Ginoo. Basta mabalik lang sa normal akong utok Ginoo. Nga di na makasabot nga magistorya na akong kahoy. Kay na drug overdose ko ni. Saka na akong kabuhi, naabot na sa utok. No? Ngayon ko, Lord, wadi ko ningog Lord kay di mo kung to Ginoo ato nga time ingon ko nga kung mabag-o lang ko nimo kung tinuod nga na Ginoo mong serbisyo ko nimo mga lagad ko nimo. And then sa katong gi-probe na ni Lord sa kung kinabuhi nga nabag-o ko na change ko igsoon from a drug addiction. Gi-set free ko ni Lord. Ning ingon ko sa Ginoo, Lord, all of my days, all of my remaining days, remaining hours in my life, i-offer na ko nimo. So gamita ko. Here am I, use me. Lead me kung asa ko nimo dalhon adto ko Ginoo. Kay utang na ko nimo akong kinabuhi. Akong gingana si Lord mao na nga sige ulakaw-lakaw sa asa lakawan kay ko no for the glory of the Lord, no? Kay mao ni akong gibarugan igsoon gusto ko nga mamantala ang pulong sa Ginoo. Gusto ko ma-share ang pulong sa Ginoo sa kadaghanan bahalag dili mo tuong uban at least nakadungog sila. Kay usa ni kasayon igsoon. Kabantay mo, wa mo gikapoy karon sa kalibutan. Tanawa ng palibot karon. Pero sa muka, mahal kang palitonon, lisod kay pangitag trabaho, bantay mo, no? Dautan na kayong kalibutan. Unya sa ari ka sa news, mga igsoon na naglabi ang fake news, naglabi ang bali igsoon. Ako na bantayan karon ng social media, kabalo man mo kay di man ta mga buta, no? Kay balot tas tanan, no? Kay balot tas mga pangitabo pero nasa mga nagpromote nga mauni ang tinuod, mauni ang survey kag bantay mo, grabing butbot, no? Gubot ang kalibutan. Lami na kay adtog langit. Pero di yun na mobalik si Lord. Kung ang iyang pulong dili na mamantala sa tibuok kalibutan sa tanang tao. Ningon diri si Jesus mga igsoon nga kung ang iyang pulong kuno ang kamaturan masangyaw na sa tibuok kalibutan ug ang tanang tao makadungog na niini din moabot ang katapusan. Amen. So mauli na igsoon ang importante. Mao na nga ning ingon antong first text ganina sa Peter nga ang Ginoo wala maglangan. Nagpailob lang siya kay gusto siya nga ang tanan unta maghinulsol, ang tanan unta maluwas. Amen. Ikaw kunoy nakahimuon igsoon. Maminaw mo illustration na nakahimuon nga usa ka butang. Lipay ka kay ang imong gihimo perfect. Unya at the end of the day, matay ra, maguba ra, sunugon rito sa impierno. Ingana si Lord. Muna nga, gusto siya mga igsoon nga, kita nga mga Kristohanon, mulihok ta, muwali ta, musangyaw ta, di ta magpakahilom.
Kay ngano man, gusto siya nga ang tanang tao makadungog sa iyang pulong, ang tanan unta maghinulsol igsuon ug dili magantos sa walay katapusan sa init nga kalayo. Amen. So kamo diha mga igsuon, kabalo ko nga nananaw mo ni majority ninyo kabalo na mo sa kamatuoran, no? Majority ninyo nakaibaw na mo nga si Kristo ang atong Savior, atong manluluwas, ug siya po na ang mubalik pohon. Siyang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton tag kaluwasan, no? So kabalo na mo ana din, ayaw mo pagpakahilom, i-share na ang nahibaluan ninyo igsoon. Kay daghang mga tao karon nga luoy kayong kahimtang. Nagtuo sila nga ang tubag sa ilang problema ang tanduay, ang red horse, ang emperador, ang pundador. Nagtuo sila nga kanang pagsigig suyop nila maoy makahatag nila og kalampusan. Kay lami kay trabaho kay sigig suyop kondisyon, sayop na. Ug mag-away ang magtiayon igsoon, way lain adto padung sa kahilayan ang uban. Kay aron ma-comfort, sayop na. O sila kaybaw nga ang bugtong solusyon sa tanang problema si Lord. Og dili sila kaybaw ana, og dili sila maghinulsol, og dili sila mobiya sa kangit-ngit kung dili putang tanan mo share sa pulong sa Ginoo. Kung magpakahilom ta. Amen. Mao gini atong highest calling igsoon. The highest calling of all Christians is the Great Commission, is to share the word of God, is to preach the gospel. Yes, nagtanaw mo direksyon nga professional man mo. Na may nagtanaw din nga nanamo sa taas kay nga degrees yung kinabuhi ba, yung profession ba, ning lambo na mo, ning astenso mo. Pero kung wa mo aning Great Commission, wa mo natunong pagyud igsoon, dili pa ginamao ang highest calling ninyo. Because the highest calling of every Christian, every followers in Christ igsoon, is the Great Commission nga ning sunod ana, no? Is to preach the gospel, is to share the word of God to the lost igsoon, no? Dili na enough nga mao ni ana Kristohanon ko, professional ko, ana abogado ko, mao ni, no? Mao ni ang pinaka-highest kumusta, pinaka-highest calling na to igsoon nga kanang i-share na to ang pulong sa Ginoo. Kasi nakalimot ta before say Jesus ni kayab ning ingon sad siya, panglakaw kamo, isangyaw, bla bla bla. Amen. Nya tudlui ang mga disciples, mga tinun-an ninyo sa pagsunod sa sugo sa Ginoo, no? So mao nay highest calling na to, no? Bisan pa og estudyante pa mo nagtan-aw diha, bisan pa og wala pa niyo na attain ang highest ninyo nga let's say ang inyong profession nga nasa pinakataas. Kung imo ning nasunod karon ang gisulti ni Jesus kanang mo share das pulong sa Ginoo, din that's the highest calling. Congratulations. Amen. Pero kung wa pa nimo gihimo kaning Great Commission unya naka sa imong profession karon, sa tuktok sa imong profession, lipay kay ka kay nakas taas, hindi pa na mao ang highest calling, kuwang pa igsoon, kuwangan pa si Lord nimo. Kay again i-remind ta mo sa giingon ni Jesus before siya ming kayab igsoon ming saka sa diyang nabanhaw siya ningingon siya, panglakaw kamo, isangyaw, himuang tinun-an ang mga katawhan. Amen. So mauna igsoon kay ngano man gusto si Lord igsoon nga ang tanan maghinulsol. Ang tanan wala na bitaw, dili na bitaw sila mo justified nga hala nalangi na impierno lagi mi sa katapusang hukom ba, wa may nagwali na ako, salbahis kay to akong igagaw nga Kristohanon, na ako higala nga Kristohanon, nagsigimig uban-uban sugot day mo kamo may makaingon nga may impierno sila na ako'y nakang barkada mauni, pero ngano maniwa man sila ning sulti na ako nga mauna aday impierno, nga naday Kristo nga nagluwas, nga naday tao nga makahawas gikan sa nako sa kangit-ngit. Nagsige man unta naman ta koy kaliwat pastor, kaliwat nga Kristohanon, kaliwat nga mauni worship leader sa church ni kuan, pero wa man ko sangyawi, mauna nag-antos ko, di ba? Sugot day mo. Amen. Mauna igsoon nga since we knew the truth right now, then ayaw pagpakailom, share. I believe once i-desire na nimo igsoon nga gusto ka makashare sa pulong sa Ginoo, din i-grant na ni Lord, tabangan ka si Lord na ibahala. Ako na igsoon sa kinsal ni akong katubang, matubang mga mayor, abogado, mga hippie, mga professional igsoon, mga milyonaryo, natubang na nanako mga dagkong tao. Pero grasya sa Ginoo ma-amaze sila, kuya, mga doktor, ha? Kuya, mga mamulong. Diba? Himaya sa Ginoo ano man. Kay kung natay desire igsoon nga magpagamit sa Ginoo, tabangan ta, dihugan tag sa Ginoo, tagaan tag kaalam. Mo na nga wa ko'y pili bisag kinsa, makriminal man ka og buutan, ma-professional or dili na grado, way grado. Ang importante na ko ma-share ang pulong sa Ginoo kay sugo na sa Ginoo.
Isangyaw ang iyang balaang pulong gibanghilyo sa tanang katawhan. Kay kung malukop na kining tanang katawhan tao nining kalibutan ng mga kadungog, mobalik na siya. Moabot ang katapusan. Kabantay mo nga ni magsikog live. Mao ni rason. Kay aside ani ka ng mga OFW, no? Nanara ba yung resulta, no? Nakasuway na ko igsoon taga Abu Dhabi. Kung ning tan-aw siya diri shout out. From Bohol siya actually, and then badlungon kayo barumbado daw nito hanap ko no na ay nakaila niya ba. Nga badlungon sa din siya. Kunya iyang asawa maestra, iyang asawa Kristiyana. Sige wala iyang asawa, sige wala iyang asawa. Di jud maminaw. No? Gahi kay ulo. Dito siya sa Abu Dhabi igsoon. OFW man siya. Sa ilang rest day na wala na trabaho ba or vacant or si tawagan na off duty. Okay, off duty nila. Sige ra sa maura man nilingaw ron mao man kusog ron Facebook. Sige sa Facebook. Nalabian ko niya nga nag-live ako ato or nag-live videos ba. Hadi siya ganahan gi-ignore niya. Hangtod siguro na curious yan ako kay perti man kong tabian na. Iyang gi-click pag-click niya igsoon ning tan-aw siya sa live nato. Namuhat ang Ginoo. Gihikap siya sa Ginoo. Imagine dito sa Abu Dhabi, iyang gitugyan, yang kinabuhi ni Kristo, naluwas siya. Pag-ari niya diri sa Bohol, ning simba siya, ning ari siya diri, di man siya diri dool sa mong alayo. Pero ning ari siya, murag, I guess 3 Sundays na, or 4 Sundays, murag himbalik na siguro siya sa abroad ron. Ning simba siya diri, kay gusto siya makakita na ko aron, magpasalamat siya na ako personally. So, akong gidayag ang Ginoo diha, kay gigamit naman ko sa Ginoo. So, mao ni rason ako, nga naman, bahala ang uban dili makabig ug maginulsol, at least makadungog ani akong gisulti. So kay mao man sugo sa Ginoo, basta makadungog na, bahalag dili maluwas. Miingon bitaw si Pablo, aron sa pagkabig bisag sa pipila kanila no. Dili jud tanan pipila lamang. At least nay nakabig ug at least silang tanan nakadungog. Ang kaluwasan ako ning gibalik-balik choice nato. Si Lord dili mamugos, mao bitaw na impierno. Naghimo siya. Ang uban maingon nga, kung ang Ginoo Dios sa gugma pa, nganong iyang itugot man ang tao nga magantos ngani nga nay impierno, no, yes, kay si Lord di mamugos. Si Lord dili mamugos, tagaan ta niya free will, choice, freedom to do whatever we want to do or whatever our decisions will be. Tagaan kag kagawasan sa Ginoo. Kung gusto ka moadtog langit, then welcome. Gusto kag dili, imuha po na. Gusto kang mubiya sa kangit-ngit, praise God for that. Kung gusto kang magpabilin, imuha po na. Pero nakadungog, gipadungog na kas kamatuoran. Amen. Si Lord dili mamugos, pero makitaan sa Ginoo nga malukop na ning tibuok kalibutan tanang katawhan. Ang uban moingon, dugay pa nang baling Ginoo pastor, Brad, dugay pa kay katuloy mga dapit sa kuan nga lisod mo kay, pero naay social media. Dakog posibilidad nga ang social media karon labi nang uso kay vlog ron. Matud pa sa uban igsoon. Mobot ang 4 years or 5 years igsoon. Katong nagpabakuna, masumbi na. Pero ang sipiat nila, mao ni, wa na tuman na siya, igsoon, ang nituman, 4 years after vaccination, or 5 years, nahimo ng vlogger, daghan kayo, mao na, kabantay mo? Ako lang. Ako nang ipabot nyo, kusog kayo ng social media. No? Di ba? Kusog kayo, karon pinakakusog ron social media, Facebook, YouTube, unsa man diya. Gigamit sa yawa. Pero maosan ni usa nga gigamit sa Ginoo karon. Aron mulukop, mamantala ang pulong sa Ginoo sa lain-laing dapit. What if malukop ng tanan? Nya moabot ang katapusan. Kung tanaw na itong mga sign, murag klaro na, nanay mga sign nga, di na masabot, grabe na kadautan. Kaning kadautan sa kalibutan, usam ni sa sign. Katalagman, ang Japan, anapoy wildfire ba to, ang Japan? Bago pagalitong dito sa California, tanan, daghang kayo. Igsoon, di na ordinaryo ang pangitabo sa kalibutan karon mo nang ayaw pagkumpiyansa. Sure nga inigbalik sa Ginoo madala ka kung maabtan ka nga nagbuhat sa iyang kabubuton. Labi na kung maabtan ta sa atong agalon nga nag-share sa pulong sa Ginoo. Amen. Ingon ang balang kasulatan bulahan ang sulugoon nga maabtan sa iyang agalon nga nagbuhat sa iyang gipabuhat. Amen. So, kumusta ta diha igsoon? No? Kumusta ang atong Kristohanong kinabuhi? Yes, you know the truth. You already saved and you already knew the truth and ning share ba ka? Kumusta? Nanabi ba ka diha? Nagmaritis ba ka das pulong sa Ginoo igsoon? Amen. Gusto si Lord igsoon nga this last days nga magkagrabe bitaw atong kaluoy sa mga kalag nga nangawala, nga magkadako ang atong gugma sa mga tao nga wala pa kay bawo sa kamatuoran. Mao na gusto ni Lord. Kay mausad na ang iyang gusto niya, mausad na iyang gihimo. Samtang diri pa siya sa kalibutan, sige siya lakaw-lakaw, sige siya sangyaw.
Ang iyang purpose nga dili tanan, bahalag dili maluwas ang tanan, di ba? Ingon siya, dili maluwas ang tanan basta makadungog ang tanan. Kayang choice na ra nato. Amen. Samtang malukop na or kung malukop na ang tibuok kalibutan ug tanang katawhan nga makadungog na sa pulong sa Ginoo, sa ebanghelyo, sa mensahe sa kaluwasan, din mo abot ang katapusan. Nindot igsuon nga nigbalik sa Ginoo bitaw. Kay wa may nakaybaw na, di ba? Bisan ang mga anghel kuno wala kaybaw. So now, pero nindot kay igsoon para sure ta. Nindot kay nigbalik sa Ginoo nga kanang busy bitaw ta, na busy ta nga nagbuhat sa iyang kabubuton, na sigurado gyud na. Dala gid ana. Ingon ra ba tong example sa bingay ni Jesus nga sa pagbalik sa anak sa tao, pagbalik ni Jesus kato bitang ingon siya nga nay mga nagtrabaho ba to, naggaling nga mga babae unya ang usa madala, ang usa mabilin. Basta na nagtrabaho, puro trabaho niya, ang usa madala, usa mabilin. Or something ana bitaw. So para na ako igsoon, the best preparation for the rapture is to share the word of God. The best preparation for me sa pagbalik sa Ginoo kanang nagbuhat ka sa ipabuhat sa Ginoo, kanang Great Commission, nag-share ka sa pulong sa Ginoo. Nindot kay maabtan tang tanan, nangandoy kong nagampo kung akitang tanan, maabtan ta sa pagbalik sa Ginoo nga nagtuman sa iyang sugo, nagsunod sa iyang kabubuton igsoon. Kay ang rapture wala na second batch, ana na lang taron makuan, no? Mao na mga igsoon nga magpaputol na lagliog dahil daghan ingon nga mga isog kay ba agdi lang puslan man ngani. Basta di ko kapasaylo niya pastor mao ni. Bahalag di ko maday nagbalik sa Ginoo, magpaputol na kog liog. Siguro duha lang diha nga isog kay ka. Kay malangit pa daw. Igsoon, pwede na to istorya kay wa pa man nahitabo, pero what if mo abot na sigurado ka nga isog kay ka magpaputol og liog. Nindot nang muhanoy ta tanan, no? Nindot nang mangandam ta. Labi na the best preparation sa pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo kanang nagsigitag share sa pulong sa Ginoo bisan asa. So ako igsoon, nagtuo kung kamo nagtan-aw di karon naluwas na mo. Usa sa inyong mission, inyong pamilya, higala, inyong mga kaliwat kadugo. Naka-share na ba mo nila? Amen. Itong share igsoon, ay gitugot igsoon nga ikaw maglipay-lipay dito sa kalangitan niya, nagtan-aw ka sa imong mga kaliwat, nagantos sa init kayo. Kinumdum atong sambingay, katong story sa rich man and Lazaro, di ba? Kasadiyang si Lazaro nasa sabakan ni Abraham, sa kiliran ni Abraham, tiilan. Ang taong dato na po dito sa hadis, nagantos na nakita niya, di ba? What if mo abot ka na nato, no? Nga nakita ni mo imong hinigugma, imong pamilya to dito nagantos, ikaw na sa hayahay, unsay bation nimo. Amen. Samtang napay panahon pa igsoon, samtang napatay chance, atong i-reach out ang duol sa atong dughan. Usa na sa rason igsoon nga nung ang ginawa pa mo balik kay gusto siya nga ang tanan maghinulsol. Ang tanan mo balik sa Ginoo. Ang tanan nga na-backslide mo renew sa ilang first love. Kay gusto si Lord nga dili unta malaglag. Kay ingon ang John 3:16 nga for God to love the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him, no? Mauro na yung ginaog diri. Pakamatay siya palansang ibabaw sa krus aron ang tanan, no? Mutuo niya maluwas gid. Although di siya mamugos, pero gusto gid unta siya nga ang tanan maghinulsol, di ba? Sa gingon sa Pedro, gusto siya igsuon. Mao nang si Pablo naningkamot siya nga nagpaayom-ayom, nagpailin-ilin sa mga kultura sa lain-laing klase sa tao nganuman aron maluwas, makabig ang bisag pipila lang, dili tanan, pero at least makadungog sila. Dapat ingani ang mindset nato igsuon this day nga makashare ta sa pulong sa Ginoo. Mamantala na to, imaritis na tong pulong sa Ginoo, dili nang kinabuhi sa ubang tao. Kaya nga naman, mabot ang pagbalik sa atong Mesaya, atong manluluwas igsoon niya, maabtan ta nga bisita igsoon, sigurado nga madala ta sa iyang pagbalik. Mangutana ko niyo igsoon, kumusta ang inyong mga higala, kaliwat, kadugo, parente, yung mga relatives, inyong pamilya? Nakadungog na ba silang tanan karon sa pulong sa Ginoo nga gikan sa baba nimo? Kung wala pa igsoon, kung ang uban nakadungog na pero ang uban wala pa din, i-desire na igsoon, because I believe tagaan ka og higayon sa Ginoo. Once we desire it nga, Lord, gusto ko gamita ko sa akong mga kaliwat din, tagaan ka og higayon ana sa Ginoo. Mag-create na si Lord og senaryo, situation nga naa kay kahigayonan nga makashare ka. Nahitabo na nako in so many times igsoon. Kana ding pagsulod na kong prisuhan, no?
pagka-kabig na ko, pag-response ako sa tawag sa Ginoo, sa iya kong gibag-o 2012. Pagka 2012, nagsige na ko gampo nga Lord, pasudla ko prisuhan. Nagrant na siya mga igsoon 2015 na grant. So 12, 13, 14, 15, 3 years. Sige kog hilak. Sige kog ampo, Lord, pasudla kog prisuhan. Ginoo, gusto ko muwali sa mga kabalhibo nako. Ginoo, gusto ko muwali sa mga adik-adik. Gusto ko muwali sa mga kriminal, sa mga barumbado, mga dautan nga sama nako kay imo kong gihawas gikan sa kangit-ngit. Imo kong gipagawas nga sama kanila. Ginoo, tagay kog chance antod. I remember that was 2015 na nanawag nako nga sigig sulod sa dakong prisuhan sa Bohol nga mauna. Pwede ba ka ma-invite na mo to preach kay nakadungog mis imong testimony nga adik-adik man kay ka sa una na maligya ka niya. Anak pa jud kag pastor, hapit kay rehab pero mauni. Pwede ba lipay kay ko hila ko, no? So once we desire, based on my experience Ikson, once i-desire nato nga natay kauhaw nga i-share ang pulong sa Ginoo sa atong higala, atong pamilya, atong relatives din, i-grant na ni Lord in His time. This time, Ikson, kung wala pa ka higayon nga makawali sa imong mga relatives, imong mga kadugo, kaliwat, i-pray sila. Pray for their salvation. Pray for their, safety, nga proteksyonan sila sa Ginoo. Kay kung dili sila proteksyonan, wa pa ni mawalihi. Diba? Klaro na kay kalaglagan sila padulong, no? Iyan po lang kaluwasan nila. O sa kaadlaw, tagaan na chance ni Lord. Tagaan kag kaisog sa Ginoo. Tagaan kag dihog sa Ginoo. Tagaan kag kaalam sa Ginoo nga mo share kanila. Kay usa sa rason nga nung ikaw pa ang naluwas karon, aron mahimo kang instrumento alang sa kaluwasan sa imong pamilya, imong kadugo, imong kaliwat, imong relatives. Amen. This time wala pa man kahigayon, pagampo lang. Na right time nya ipakita pod sa aksyon nimo nga Lord, gusto ko. Lord, gusto ko magpagamit nimo. Here am I. Send me to them. Amen. Kay kung mauna imong desire karon, ihatag na ni Lord. Kay ngano man, kay para man sa kahimayaan sa Ginoo. Amen? So, just like me, Ikson, before, ako na siyang gi-desire and then gi-grant ni Lord. Munang karon magsige na kog sulod. Bisan asang prisuhan, welcome na ko. Idaghan na kay kog kaila, mga police, mga jail officer. No, salamat sa Ginoo. Na mga connection, mga gihatag si Lord na ko, Ikson, para makasulod. Kung pareha ng Cebu City Jail, dako kayo. Diba? Dili na basta-basta makasulod ya. Pero nag-create si Lord og pamaagi para makasulod ko. Salamat sa Ginoo. Amen. Again, Ikson, mao ni ang mensahe sa Ginoo kanato karong kabuntagon nga one of the reason nga si Lord wala pa ni balik. Dili yun niingon nga naglangan-langan siya, nagpailob lang siya. Kay gusto siya nga ang tanan unta makadungog sa pulong sa Ginoo. Makadungog sa mensahe sa kaluwasan. Unya maghinulsol. Di siya mamugos pero at least mamantala na to ang pulong sa Ginoo. Ningon si Jesus og kining kamatuoran, ang Ebanghelyo, ang maayong balita, isangyaw sa tibuok kalibutan, ug makadungog niini ang tanang katawhan, unya moabot ang katapusan. Igsoon ako nagampo nga unta kaning end time harvest, apil ka. Apil ta tanan. Uban ta para sa kahimayaan sa Ginoo, Igsoon. Sama sa kong gingon ganiya, the best preparation sa pagbalik sa Ginoo kanang nabalikan ta nga nagtuman sa iyang sugo, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat, Lord, sa imong mensahe nga naghatag og motivation namo, Lord, yat kadasig, Ginoo, alang sa mga kalag, Ginoo, nga wala pa sa imong tiilan. Ako nagaampo, Ginoo, sa tanan karon nga nagtan-aw, bisan pa man sa mag-replay ani, Lord God. Ako nagaampo, Lord, nga tagaan mi nimo kadasig, kaisog, Ginoo, dihog kaalam nga langit nun, Ginoo. Nga di mi malipat sa kabisi nining kalibutan na kalimot mi nga naa day kay sugo na mo, Lord God. Ayaw itugot, Lord, nga malipat mi, Ginoo. Apan tuguti, Ginoo, nga amo jong masunod ang imong ipabuhat namo, Lord God. Among giampo nga among mga kaliwat, kadugo, Ginoo, nga wala pa nimo, Lord God. Gamita kaning mga viewers karon, Lord God, nga nangaluwas na nas kamatuoran, Ginoo, nga mo share gyud sa imong pulong, maga-create kag mga scenarios, Lord God, situation pamaagi para magamit sila, because I do believe, Lord God, nga one of the reason nga sila ang imong giuna og luwas aron mahimo nimo silang instrumento alang sa kaluwasan sa ilang mga kadugo, kapamilya, kaliwat. So Lord God, right now I pray for the boldness nga gikan kanimo, eagerness to share your word, fire, Lord God, comes from you, Lord God, nga dasig jud sila, Ginoo.
maisugon sila nga mo barug sa kamatuoran, Ginoo. Panalipdi sila, Lord God. I declare divine protection for them, Ginoo. Preserve ang ilang kinabuhi, Lord God. Pusta sila sa imong himaya, Ginoo. And I pray nga mahimong mabungahon na ilang kinabuhi, Ginoo. Through them, Lord God, sa mga viewers, Lord God, daghang mga tao, mga dautan, mobiya sa pagkadautan, mga kadugo, kaliwat nila, mobiya sa paglunang sa sala, moduol nimo maghinulsol og mga lagad, Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you for your word this morning. Holy Spirit, thank you so much for your presence. I pray, Lord God, nga, no matter how busy we are every day sa among responsibility, dili mi makalimot, Ginoo, nga naa mi mission, Ginoo. Na a great commission nga imong gisugo namo, Lord God. Nga dili mi malipat sa kabisi, kundi himuon jud namong priority ang imong sugo, Lord God. Kay mao ni the best preparation, Lord God, nga anda mi sa pagbalik nimo, Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat. Thank you, Holy Spirit, for your presence. And this time, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time. I pray sa tanang nagtanaw karon, Ginoo, i-bless sila. Mamuhat ka silang kinabuhi, unsa man ilang mga kabugat, mga struggle, mga battles, mga problema karon. Ako nagampo nga maghatag kag solusyon, mag-provide ka, Ginoo, pamaagi, kasulbaran sa ilang problema. And Lord God, unsa man ang pinaka-need nila nga milagro karong taknaa, Ginoo, I pray imong i-grant, Lord God, in Jesus' name. Mamuhat ka, Ginoo, according to the desire of their hearts right now, Lord God, i-grant nimo. We stand in your word in Jeremiah 33:3 nga tawgon ka namo, magpakita kag kay bulungan, dagkong butang, milagro, Lord God. And right now, I declare it, Lord God, mahitabo ni sa imong mga kanakan karon, Lord God, base sa ilahang tinguha, Ginoo. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. And right now, Lord God, among dawaton ang panalangin. Dawaton namong kadaugan, dawaton namo, Ginoo, ang kahibulungang butang gikan kanimo. By faith, himoa lamang ming angayan, himoa ming takos, Ginoo, sa mga panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan, amo gining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga may among manluluwas. Amen og amen. That's all for this morning. Himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Og ning mata na si HK karon pa. Basahan na kinsa na. Rostong Bagyo Tupas. Hi. So that's all for this morning, mga igsoon. See you again next time. Makabakante. Kanya ako nag-ampo nga this day today is gonna be a fruitful day, a blessed day. Tanang buhat sa inyong mga kamot in Jesus name. I-bless ni Lord yung mga lakang giyahan mo sa Ginoo, dalhon mo sa kadaog, ano? Again, atong i-share tong live, and then sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel kay 30 days ra mawa na ni ang atong live igsoon, kay automatically murag kuhaon bitaw. I don't know kung ano, basta. So para safety atong video igsoon, ako ning siyang i-download karon after this niya. Akong i-upload sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani. So wa pa mo ka subscribe, free to subscribe para sa kamayaan sa Ginoo. So again, that's all for this morning. See you next time igsoon. Ang ako ikabilin ninyo mao ni Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. bye-bye. See you next time.